Wani makajam pa bakuan niya wait tinabakong dakuha. Kap, ikaw na po, Kap. Istan sa nadra, ang pinanggir. Kap, palupad ya, Kap. Sige, Kap, ginaway na ganina, di man ka malupad. Asam subut ko yoy. Butsukoy. Uy, Kap, nara ko diri, Kap. Uy, nganong naman kadra? Tara na mag-practice ta. Sige, Kap, bawa ng motor. Tara ko sa lista kung tabot. Naunsa ni bataan ni nagsige na maglatay-latay. Kap, nara po, Kap. Kita jud niya. Utro pong kung dugay na kuwak palupan. Mahadyo pa pong haman na. Naunsa man ka? Nagsige na magkaglatay-latay sa ham. Di naman ka mulupad. Pero bitaw, magdugay-dugay na may waka practice dire ba? Sige ako, mahadyo ka po kumujamba. Ikaw lang sa, kaya ako isunod ron. Sige, Kap. Nakapalupad akong body bay. Wani makajam pa bakuan niya wait tinabakong dakuha. Kap, ikaw na po, Kap. Istan sa nadra, ang pinanggir. Baru sama palupad-lupad yung motor. Putik ka may skaprang pa rin eh! Bur! Ibur, salamat skaprang ko, sikiat kayo! Hala, si Kaprang, siro. Kaning kakiyat ni Kaprang, mamumo gini siyon. Kap, Kap, palupad ya, Kap. Sige, Kap, ginaway na ganina, di man ka malupad. Nah, unay dinalaan ni Kap. Patiya padahan na oy. Kita ko ramang tiyan na na. Patalingit na ako ni gani, dako lang oh! Buko ang sikapong batawan mo na ron. Tro. La. Ah, resulta ng pagkakala!